Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Pan sa kinabuhi. Maglikon unta sa mong pagtuo o gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Numana kaninyo. Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, "Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamo mga Fariseo, mga tipakaron ingnon. Naghatag kamo ngadto sa Dios sa kinapulong bahin bisan gani sa mga lamas sama sa herbabayno, sa anis o sa kanigang. O apalawa ninyo tumana ang mas importanteng mga pagtulunan sa balaod, ingon pananglit sa hustisya, sa kaluoy, sa kamatinud-anon. Angay unta nga buhaton ninyo kini sa walay pagbiya sa uban nga pagtulunan, mga giya nga buta. Sa laon ninyo ang lagong nga naa sa inyong ilimnon, apan lamyon ninyo ang kamilyo. Pagkalaot ninyo magtutudlo sa balaod, kamong mga Fariseo, tigpakaron ingnon. Gilisan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso ug plato, apan ang sulod na puno sa inyong mga sinakmit, pinaagi sa panlupig ug hakog. Mga Fariseo nga buta, dibihiuna ninyo ang sulod sa kupa ug malimpyo usab ang gawas niini." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Sigutan na to karon sa Ebanghelyo ikaupat na nga o ikalima nga kaalautan na isgutan ni Jesus batok sa mga eskriba o mga Fariseo. Kini ikaupat nga kaalautan nagpadayag sa pagkalinga sa mga eskriba o sa mga Fariseo sa gagmay kaayo o dili mahinugdanon nga butang imbis sa mahinugdanon nga punto sa mga balaod sa Dios. Mga eskriba o mga Fariseo, no, wala magtagad sa importante nga mga aspekto sa mga balaod sa Dios, sama sa hustisya, kaluoy o pagkamaunungon. Kaya tagan lang hinuog dako kaayong gibugaton. Wala gyud hinungdan. Gamay kay mga butang sama sa pagbayad sila kapulo sa mga lamas bahid bubayno o uban pa. Ang bersikulo nga naghiskot og milamoy ang kamilyo, usa kini ka itawag to ga hyperbole, no? Murag sobrang pagkasulti na nagpasabot pagpasagad sa nagunang mga katungdanan sa katao. Sa mga eskriba o mga Fariseo na sayop nga ang masinungdanon mao ang mga balaod sa Dios sa ato pa ang pag-practice ini.
Importante, dili lamang ang pagtudlo sa balaod sa Dios, kundi ang pagtuman niini. Ingon nga ang Dios, makiangayon o maluluyon, gato kanila, kinahanglan usab sila sa uban. Ingon nga, nakadawat sila sa kaluoy o justisya sa Dios, mausab ang kaluoy o justisya sa Dios na kinahanglan nilang ipaabot o buhaton ngadto sa uban. Ang ikalimang alaot, napakita nga ang pangunang ikabalak-an sa mga eskriba mga Fariseo mula ang panggawas nga panagway sa ingon wala sila pagtagad sa sulod. Dili ang anaa sa gawas ang ilimpyuhan mong Paskino, kundili ang anaa sa kasing-kasing sa unahuna sa tibuok kinabuhi nato. Ang importante kay Jesus, dili ang panggawas nga panagway. Mas importante kaniya mao ang pagbag-o sa tuang kasing-kasing, pagbag-o sa kinabuhi. Busa ang paagi sa tuang pagsunod sa balaod sa Dios, dili gayud ang ayan tawag to dunay kahadlok ba. Ang paagi sa tuang pagtuman sa balaod sa Dios, dili gayud mahimo kanato nga mabinantayon o matukyon, no? Hinuon unta kini mahimo natong musunod ta sa balaod sa Dios. Kinahanglan magtultol ka nato sa paghimos kinabuhi sa uban nga makahuluganon. Dili miserable sa paghatag kanila og paglaom, dili pagpakyas kanila. Sa pagluwas kanila, dili pagkundinar nila. Pangutom nato karon natong kaugalingon. Usa man ang importante sa atong kinabuhi. Doon na ba'y mga tao nga ato ang ibaliwala? Sugilanon kini sa makapadasig kayo sa yugtos kinabuhi ni St. Francis of Assisi. Similakaw gikan sa Assisi ngadto sa Roma haron pagpresentar sa iyahang kaugalingon ngadto sa Santo Papa upang hangyo kaniya alang sa iyang pag-uyon sa ilang patakaran sa iyang grupo. Sumala sa tradisyon na sa wala pa ang iyahang pagkikita sa Santo Papa ni Pope Innocent III, ang Santo Papa nakita sa usa ka damgo ang Letran Basilica, ang Basilica Santo Papa, nagihulga sa kalaglagan ug dunay usa ka kabus nga tawo nga nagpugong niini padili matumba, nagsapnay niini sa iyang abaga. Sigurado na kini mao Poong Santo Papa, mingon siya, kini mopalig-on sa simbahan o iyang ipaluyan ang mga buhat o doktrina pagtulunan sa kapunungan ni San Francisco. Ang Santo Papa nihatag sa iyang pontifical approval sa Franciscan Order. Hagit sa kinabuhi. Sa unsa paghiha ako mahimong matunud-anon kang Hesus. Magampaw kita, Ginoong Hesus, akong maluluwas o Ginoong Diyos. Adunay mga higayon nga nabuta ako sa imong kaayo. Adunay mga higayon nga gisupa ko ikaw o gilapas ko ang imuha mga sugo. Sukuhe ang akong gibuhat sa imong gusto nga akong buhaton. Ako wala maghimo sumala sa imong gipabuhat. Isumala sa imong balaan nga plano. Ako ang mga lihok, taphaw kayo, o kulang sa gugmang putli. Kasubo ko, ang kining tanan, nga makasala, o hakog nga mabutang nga kinaiya. Palihog pasilo ako, akong Ginoong Hesus. Limpihi ako ang kasing-kasing, limpihi akong hunang-huna. Usba ako, o maghimong imong tinuod, ng matinud-anon nga sumusunod. Amen. Mama Mary, open my eyes to see what is really important in life. Walang ina Diyos magagawam sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy
Bless us all. Heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita. Tanang mga sakit na to sa lawas. O sa kalag. Body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat.